Pilipinas karon perting paitang sitwasyon tungod sa pagsulod sa coronavirus karon. Tanang taon napiktuhan, pero ang uban karon wa nay gikaon. Si Digong may solusyon, nanghatag og ayuda para tanan masalba. Wala tanan nakadawat kay gipangpilira nila. Mga taong naukwarta kay ang ayuda ilarang gibulsa. Perting marua gyud nila. COVID versus Digong ang nagkumbati karon sa Pilipinas. Daghan nang nangamatay kay sa virus sila wa nakasurvive. Si Digong na-stress na, siya nagmando nga ipaisigyud ang tanan para sa kaayuhan sa tanang mga katawhan. Mga taong gahigulo kay musupak yun sa atong gobyerno para unta dili mataptan kay ang corona raba dili makit-an. Amping lang itang tanan, COVID versus Digong ang nagkumbati karon sa Pilipinas. Daghan nang nangamatay kay sa virus sila wa nakasurvive. COVID versus Digong ang nagkumbati karon sa Pilipinas. Daghan nang nangamatay kay sa virus sila wa nakasurvive. Si Digong na-stress na, tabangan nato sa problema sa corona. Si Digong